ang misteryo sa kinabuhi sa tawo. Mm. So maghisgot ni siya or naghisgot ni siya kalabutan sa kinabuhi sa tawo. Maingon man sa kahulugan ay sa gigikanan nagdangatanan sa tawo. Man. Maingon man sa kahulugan sa pagkabuhi niya. So giingon din ni Aba nga sa inyo ha matag usa kaninyo. Sa inyo ang pagkinabuhi dinhi sa kalibutan. Karon ba, syempre, especially karon nga daghan nag mga kalamidad, daghan mga crisis, makapangutana or nakapangutana na ba mo sa inyong kaugalingon nga ngano mang nabuhi mo ni ining kalibutana. Siguro no, nakapangutana na lang kita nga unsa may tuyo po sa kinabuhi sa mga tawo. Lingon din hiya nga bisan unsa ka pa daw or bisan unsa pa kamo nga pagkatawhana, bisan unsa pa inyong profesyon mo yun gid mo sama sa kadaghanan ning pila ka butang. Man. So una daw dili daw makatagbaw sa tawo ang salapi Amen. or ang kwarta. Diba kita makamaningkamot man kita nga makakwarta ta ron sa tuyo nga makapalit ta sa tong mga panginahanglan. Sabi na sa tong mga kalanon, bugas, sudan, apan ang tawo sa dihang siya makakwarta kana siya murag mas magtugos sa tuwa nga mas